dunay usa ka istorya, nanay usa ka barangayan nga doon na sila problema, tulo ka problema nila sa mga barangay. Karon ang pangulo niadto sa mga barangay ni Susi. Pag abot dito sa mga pangulo o presidente niyon siya nga, Kap, ang kapitan na yung girumbo sa Kap, unsa man jud inyong problema diri sa inyong barangay. Iyon dayon ang kapitan, abi nimo president, ang problema na mo ni barangay tulo ra gyud ka buok. Og ang ikatulo mo ay pinakadako gyud ang problema ang ikatulo. Di nangutan na jud ang presidente nga unsa man jud problema nganong ang ikatulo man gyud pinakadako. Diyan siya, abi nimo president, naami hospital diri. Pero ang problema gyud namo president kay way mga doktor. Wa po'y mga midwife, walay nurse, naay hospital. Unya naay mga nagmasakit namo diri, unsaon man nga wa may doktor. Di unsay gihimo sa president, pasalig siya. Kuha na siya siyang cellphone, tawag din siya. Okay, ipadala ng kuan diri. Padal ang mga doktor diri o midwife kay nang inhanglan sila diri. Gitawagan niya ang opisina. Di nadunggan sa mga tao sa mga barangay. Nakadungog siya sa maong istorya sa president nga nanawag na siya padalan og mga doktor. Pero wa nangalipay ang mga tao. Kaya ang gusto unta sa presidente nga iyang ipadungog aron nga mga lipay ang mga tao, pero why bisan usa nga lipay di nangutana siya. Ikaduhang problema sa Kap. Unsa may ikaduhan yung problema? Una, gitawagan naman ako. Ikaduha, iyon ang kapitan. Ang ikaduha na problema diri president kay wala may internet connection, wala yung mga tower ba? Wa gyud may signal diri. O may ikaduha na problema. Di na booking na ang president. Kaya nagtawag-tawag ba ito siya? O niya kato na yung lugar why signal? Wala signal sa SIM card o connection sa wifi sa cellphone. Wala tanan. Mauna ang mga tao, wala nalipay, wala nga tawa. Kaya nga naman, nakabalo sila ang presidente na nabutbut. Patawag-tawag kunuhay, pero wala di ay signal. So, mo tayo kaduha nilang problema. Iyon na ang presidente kay na booking siya sa nga unsa man jud ay ikatulong niyong problema ug niyon makakap nga mo'y pinakadako niyong problema ang ikatulong. Iyon dahil ang kapitan ang pinakadako na mong problema ni president kanang nakabaton mi pangulo nga buton. Bugi na di masulban na mo dinhi. Pagkaulawa sa presidente siya may girumbo ato. Mo may problema sa mga tao. So karong mapanahon na igsoon, daghan kay mga pasalig. Especially sa mga nadagko sa kagamhanan. So karong panahon na nilibit ang kumpiyansa. Kay bisag kung sa panakan nindot ang mga pulong ilang pasalig. Naa sila yung mga motibo para lang tamalipay. Kunuhay sa motibo nila murag para sa mga tao nakatabang kunuhay sila. Pero ang tinuod nangurakot sila o namakak sila. Muna ang karong panahon na dili tabas-tabasta ang musalig sa tao. Klaro kay ang Biblia nga mas mayo ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. So kinsa man ang tao nimong giilaron nga murag mo'y makatabang nimo, dili na mo'y makatabang sa imo. Ang Ginoo mo'y number 1 nga makatabang sa tuwa. So ayaw pagsalig ang mga tawanan. Ug ayaw pud ka hiubos ana nila kung naa sila pasalig unya wa matuman sa imo. Sagday lang na sila kay daghan na karong panahon na nga pulong ratanan pero wala nila buhata. O di ba? So ang anak kamo saling diha nya kay pulong rasakan na nangurakot pa na diha. So madiscourage po ka. O posible pa nga makasala ka kay imo siyang dungtan, imo siyang tawayon, ginana siya. So ato buhaton karon adto tatanan mo saling sa Ginoo. Kay kung adto ta sa Ginoo saling tanan, pwedeng gamiton sa Ginoo ang mga tao. Gabisan wa ka nagsalig ng tawana. Ug mo na gamiton sa Ginoo, posible na muna gamiton para paduol yan mo, para tabangan ka. Pero adto ka murag kanidyo kung bisalikan, makatabang gini nako. Ayaw kay base masikyat siya, ma-discourage niya ka. Iyong diri mas mayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. So kining pagdangop sa Ginoo dunay kinahanglan nga makatunan ini. Una, ang pagdangop sa Ginoo mo ni siya pagwagtang sa mga kastigo.
Kung dili ta mo dangop sa Ginoo, mapuno ta og kastigo. Atong hinumduman nga ang Sodoma o Gomora nga wa sila ni dangop sa Ginoo, gipaulanan sa Ginoo kalayo. Silbi kastigo nila tungod kay wa sila muila sa Ginoo. Mao pa ni may tabo sa tuwa. Atong kinabuhi o atong pamilya nga dili mo ila sa Ginoo, dili mo dangop sa Ginoo, o dili mo tahod sa Ginoo, mapuno gyud og kastigo. Munang iyon sa diri, mas maayo ang pagdangop sa Ginoo. Kay ang pagdangop dai sa Ginoo, maunay ni siya paglikay sa mga kastigo. So kung panahon nga kastigo ta, pagmahal po na sa Ginoo para mo dangop gyud ta sige niya. O kung dunay panahon nga wa ka nakadangop sa Ginoo, mo nang naay kastigo or napay panahon nga gibaliwala na to ang Ginoo at turang gi-example ang iyang mga pulong, wa nato i-apply sa kinabuhi, naagyo na siya ay kastigo. Muna ang ikaduha, ang pagdangop sa Ginoo, paglikay ni siya sa mga buhat nga dili maayo. Kung mudangop ta si Ginoo, angay yung likayan nato pod ang mga buhat nga dili maayo. Kay kung dili ta mo likay sa mga buhat nga dili maayo, nya nidangop ta sa Ginoo, wala gihapoy maayo nga mahitabo sa kinabuhi sa tao. Kay sama mudangop ta sa doktor. Example na kay balatian ya nidangop ka og doktor. Mayon magina ang doktor nga, oh sige, kining mga kuana mo ni imong likayan. Likayin ning mga kalanuna. O diba? So naa kay likayan sadyang nidangop ka example na kay balatian. Mayon nga ang doktor nga kani bawal kani. Nganuman para sa atong kaayuhan. Now, inana po sa itong pag-alagan sa Ginoo. Kung mudangop ta sa Ginoo, natay kinahanglan nga likayan. Kay kung di po ta mo likay sa mga dili mahimutan sa Ginoo, wala po tayo maayo nga mahitabo sa tuwa. Dili po ihatag sa Ginoo ang kaayuhan kung naa po tayo wala nato likay sa atuang kinabuhi. Muna ang sa diri, mas maayo ang pagdangop sa Ginoo. Kay ganuman, kung imo pong likayan ang mga di mayo, daghan yung mga mayong mo abot sa imo ha. Munang kung gusto daghang mayong moabot tuwa, likay ang mga dili mayo sa tubangan sa Ginoo. Mga buhat ba na siya nga dili kay mutan sa Ginoo, likayan gina siya kay kung di nato likayan, dili punta makatagamtam sa kapayo sa Ginoo. Okay? So isa diri kay sa pagsalig sa tao. Karong nga panahon na lisod na kayo tang musalig sa atong isig ka tao. Kay daghan kayo nga panahon na puros lang pasalig pero dili matuman. Kung diha mangguta musalig sa tao, sampol daghan siya pasalig sa tuwa. Unya wala natuman ang iyang pasalig. Mo man ay panahon nga magdumot hinuon kaniya. O diha hinuon ta makasala. Kung naasay pasalig unya wala niya tumana. Munang iyon sa diri adto ta mo dangop sa Ginoo, adto ta mo salig sa Ginoo.